Kita matay? Ay. 1, 2, 3, 4, 5. Pang pariband mo? Pang pamassage mo ba kahit? Sana Mga Talaga? naka-ajikwan pang makatawin nga servisyon ba kahit? Ken pang manicure pedicure? O pa-cutics ka dadya pang makatawin ba kahit? Kano na bayad? Tapos Bayad, pang bayad mo eh. ti Shopee? Dadya parcel mo ba kahit? Nga sumagpat? Tapos atoy, paggatang mo ti badong ba kahit? Dagi barbaro nga ako tanong mo ta. Kinanayong nga napintas ka, mas pumintas ka pa iba kahit. Kindati dusmail, kumporme di kayo mga gatanginan ba kahit? Ako. Nagmayatan, nagsorte ako mo ti asawa ko. Bakit? Kasta timbaga ni pare Ador kini ba kayo na? Ay na, apo bakit? Asa ka pay? 1, 2, 3. Pagbayad ti lugan. Pagbayad ti balay. Pagbayad ti internet. Paggatang ti tangke. Paggatang ti bagas. Paggatang page. Mina, isang ribo maganti na bakay. Kat isang ribo bakay, igatang munti tuyo. Ano ado nga istak ta bakay. Kinakakusilap ka manain. Agtugaw ka, tagtungtung ka. Tanya magumati pagtungtungan tan bakay. At ti screenshot ka niya, agtugaw ka. Tanya kung matatang screenshot manain. Ako na. Ampay, anya dati ni screenshot da ngayon senda ka niya. Adda ka nun na si kugam nga babae. Maris, kano tinagan na. Ay na, bakit? Ang paya, si katiinang ni Marisya. Tag-high blood ka. Ay na, naglanggong dati nga laklakayanan. Bakutan ng siyak, sakit di tinang nan. Kiko nag-ano si katiinang ni Maris, ta si kamo tag-high blood. Kanya ko matibasol ko kanya, bakit? Na, nagturpekan nga laklakayan, kadamagan pa lang tibasol mo. Nasikugam ni Mares, tapos damagan pa yun nga tibasol mo. Apay ti pa nagkunam nga basol da jay. Kay, kanya ko matibasol ko king kabakit. Si kaya ni Marais, si kaya tinasikugat. Hanmait, tinakabasulak ni Marais. Hanga si kabakit. Nya, tas day lakay. Kiwin bakit? Iso nga, haan ka agungat-ungutay, tawan ti basol ko kanyam. Ay, tas day gayam. Kaya't nga sahon lakay, dakkel nga ruti basol ni kumparem kanyak. Nga, kapay man ang basol man ni kumparen. Natural, nasikugan nak ni kumparem.